Hapsay ang dagan sa renewal sa business permit nga naa kini gipahigayon sa Osamis City Gymnasium ang one-stop shop. Sa one-stop shop ana ang tanan nga opisina nga gikinahanglan para sa pag-renew sa business permit ug sa karon adunay napuno nga opisina sa gobyerno ang Department of Trade and Industry tungod sa hangyo sa local government nga magbutang og lamisa ang DTI sa one-stop shop tungod kay gikinahanglan ang DTI sa mga negosyante nga single proprietor. Kay lumduman nga nagsugod ang pag-renew sa mga business permit niadto nakalabay nga Enero City uban sa sistemang one-stop shop ug matapos kini karong Enero 30, 2026 ug open ang one-stop shop sa adlaw nga Lunes ngadto na sa adlaw Domingo. Sa adlaw nga Lunes hangtod sa Biyernes alas 8 sa buntag hangtod na kini sa alas 8:30 sa gabi ug sa adlaw nga Sabado ug Domingo alas 8:30 sa buntag hangtod sa alas 5:30 sa hapon. Sa interview sa DXDD News Team ni Limwil Dinsing, ang Licensing Officer 3 sa IBPLS nga hapsay ang dagan sa renewal sa mga business permit o gani adunay na release nga mga business permit certificate og sa karon adunay mosobra sa 500 ka mga ready to claim nga mga business permit certificate. So far sir, hapsay ang atong dagan sa atong atong renewal sa atong mga business permit because na naman tayo gitawag na to og business one-stop shop. So naana diri ang halos-halos tanang involved na opisina na national na po'y local na mga offices. Ate bagong nga agency, ang latest na to ang DTI. Ang kinahanglanon magud ang DTI kung magsugod ka as kanang muraog kanang single proprietorship lang bitaw nga kuan. So DTI ang kinahanglanon. So munang through sa atong city administrator gihangyo sila nga if makabutang ba sila og ilang table para ma-facilitate ang kwan kaysa una man gud mato sila og gaysano. Si Limwil Dinsing sa Integrated Business Permits a Licensing System ning Dakbayan sa Osamis. Ang mapakya sa pag-renew sa ilang business permit sulod niining mga pizza nga gikatakda og kun mo renew ang mga negosyante lapas sa maong pizza aduna na kini penalty. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, mudulog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag, sa Dakbayan.